Asa mang surprise? Kaya babaw? Ha? Asa? Asa man? Dapat ano? Silhig sa payapaan ba? Kasi sa pet dapat yung blindfold kita. Yung blend. Blindfold, di ka ma? Sige, suga. Ito yung blindfold. May blindfold, di ka ma? Nanti surprise niya. Blindfold. Blindfold niya. Blindfold. Kuyo kay blindfold. Hindi. Asa diha ra na yung mama nagdamag pa. Di ara ka ma. Di mabangga ka. Nanilip. Uy, pasilipay. Saan ka ay? Aman. Ready na ka? Ready na? 3, 2, 1. Tadaan! Asa mang surprise? Kaya babaw? Ha? Asa? Tadaan! Asa man? Uy! Kadang mo! Sana all. Ano kay TV? TV pa. Hindi nagkamang lisilingan. Ay. Thank you kayo. Unsa man mo ikasulti sa kwan? Thank you kayo. Unsa may kasulti sa bulsa? Thank you kayo sa musik. Say kasulti sa bulsa. Urot ang kwarta. Dua ka semana way kaon. Pwede ram ng TV kaon. Tao to? So, nanay TV ang akong mama. Pila ka katuig wa ka TV ma? Ha? 13 years? 13 years to na siya wa ka TV. Nami TV sana pagpabilidad na ko. Dako pagig buko-buko niya usara ka channel man ko. Lubag-lubag pa na kurente. Kata mo yung black and white. Nakuruntihan pagig ko ato. Siguro na ni TV ang mama. Yo, unboxing eh. Unboxing sa sing TV. Boxing dito ako sa naon. Unboxing di kay boxing. Boxing ko ni buti. Guys, kay 13 years na ko na siya YTV. Ako murag kapit. Ako naman yung unboxing. Unboxing dia siya sir. Sama si siya sir eh. Adapted eh. Adapted. Kulay ko nga kayo. Yes, kung mama eh. Mama, yan. Paningot ko. Loh, nakuha na sa Kuko Martin, no? Katong para Kuko Martin, ma. Abi ni ko kutse. Kutsi karon. Kutse. Dagang salamat guys sa paglantaw sa itong video. Wala din na ito ng buta-bati o outro, no? Basta lang magpasalamat ninyo sa labi na sa mga followers na ko. Huwag sa mga wala pa ka-follow, pwede na kong i-follow sa ato ang Alas Tres TV page. Ayan, dagang salamat sa inyong mga suporta o ginaot nga naara mo permi sa ato ang mga padong pang i-upload ng mga video o God bless inyong tanan o gamping ganunay. Thank you.